Maayong buntag kanang hangyo na pud taon ko sa inyo ha. Uy nga ayaw lang hilabti ang akong vlog. Ayaw hilabti ang ako ang video. Kay kani siya bitaw nga video no kanang wala man ko nang hilabot sa inyo. Kanang old history man ni namo diri. Old history nako ba. Sa akong pagkagamay ba. Mao nay kanang old history nako sa akong pagkagamay. Ang tanan dili man masulti, dili man gid masulti tanan kay wala pa man sad gid kus katunga sa ako ang mga old history kanang ingon ana sa akong kabataan pa. Wala tay hilabtan nay unta. Kay wa man ko nang hilabot gid sa inyo ha. Nya kana ako ang video dili lang gid na hilabtan kay lisod man sad ko og kuan ba. Ako man jud ko di man jud ko manghilabot anang uban. Di ko manghilabot. Di ko manghilabot ba. Wa tay hilabtan nay kanang bitaw mo blocking mo nya. Kanang wa man na nagpasabot nga kanang kung naa ta sa Ginoo kanang blakan ta kanang pagbutan ta sa atong kanang buot nga buhaton kanang kuan ta sa tanang kabuot ba kanang wa kay buot ba nya ang kana pong uban diyang magbutbuot wala gid sila buot wala sila buot ba manghilabot manghilabot bitaw sa ilang isig ka tawo kay ngano kanang tawgon ganita sa Ginoo no kanang wala nagpasabot nga kanang kuhaon ninyo ang tanan kuhaon ninyo ang tanan dili di mo magbutbuot dili mo mag kuan og kanang kabuot ninyo nga ang amo ana ako ang kabuot inyong kuhaon dili na maayo di na maayo ako gikuha jud ko sa Ginoo no kanang pagka diha pa ko sa kanang tiya sa bakan sa akong inahan daan nako nga ila na jud kong gilikha nga ilaha ko kay di man na matawag og gitawag ko kay gamay pa man ko kanang gitawag kanang makasasa ka kanang mamamatay tawo ka nya nibalik ka loob sa Ginoo sa tupakol na nimo sa in English tawag sa Bisaya gitawag ka sa Ginoo mao nay ingon ana nya kanang ang buot na ko ipasabot kanang atong ilargo no kanang wala na nagpasabot ba kanang naa man tay tagsa ka pamilya o dili na wala na gipasabot nga kung gitawag ka sa Ginoo biyaan nimo ang tanan nimong pagkabutang meaning to say nga kanang imbis nga mukaon ka dili gi ka mukaon kay kanang nibalik ka sa Ginoo nya kanang magbitay ka sa krus nya dili kuan kay mobalik ko sa Ginoo buhaton ko na di man na maugod dili na mao gipadata sa Ginoo diri sa tagsa-tagsa nato ka pamilya sama na ko ron ang akong pamilya akong amahan bagamat kanang ila kong gisalikway karon kay tungod pobre ko kanang dili jud na nako siya maingon nga ako po na siya isalikway kay kanang ako biya ginapasalamatan nga gipakatawo ko niya at least wa ko niya ilabay bitaw wa ko niya ilabay sama anang naa sa basurahan nga gibuno lang di ba gibuno lang at least pasalamatan pagyapon nako siya bisan ginaog paggikan sa pagkatawo nako gikan sa pagka matno nako kabuot nagpas-an nako sa bugat nga bangkat tanom nagtrabaho nako wa na nagpasabot nga kanang inyuhon ang tanan nga dili na lang ko mukaon dili sad na mao kay naa man ko'y pamilya na ako'y anak usa ka buk anak si Philip Londonoy mo na akong anak nya nasa ko'y apo usa o dili wala na nagpasabot nga kuhaan yung kabuot ang tao kamo kung gitawag mo naman mo tagsa-tagsa ka pamilya no dili man na mauoy nga inyuhang ihatag didto ang kuan ang inyo unsa na lang ang inyong pamilya unsa na lay kaunon wa man na gikuan sa Ginoo sambingay ra man ang naa sa simbahan sambingay kanang naa sa kuan nga kanang giingon nila nga kanang kuanan ng imuhang kanang bitaw ang imuhang kuan imo na lang intrigar ang tanan ba kay di ani balik kas Ginoo wala man na magsubay sa kanang kuan